Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw nagisgot mahitungod sa atong Ginoong Kristo isip ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. For the Son of Man or the Son of God is the Lord of the Sabbath. Jesus was not afraid of confronting the Pharisees who were very strict, meticulous of the Jewish laws and traditions regarding the Sabbath day. Ang mga Pariseo nabuhi o naglantaw lamang sa balaod apan wala maglantaw sa sitwasyon, sa kasinatian sa mga tao palibot nila. But Jesus looked toward or goes beyond the law of Torah and the temple obligations. Jesus is leading Israel into a new era of mercy. A new era of mercy. Kaluoy, no, si Kristo naglantaw sa iyang mga tinunan nga gigutom. Ang mga balaod na walay kasing-kasing, no, mind you, my dear brothers and sisters, ang mga balaod nga walay kasing-kasing, dili iya sa Diyos. Si Jesus naglantaw sa kayuhan sa tanan for the good of all, dili sa balaod lamang. Muna si Jesus nag-ingon sa English pa, I desire mercy, not sacrifice. Dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Yes, no, tinuod ang mga balaod para man sa kayuhan ug para maiusa ang tanan. Mao ni purpose sa balaod. Apan kung gamito na kini sa kadautan, panghimantay sa uban, sa lihok sa uban, it does not fulfill its purpose, mga igsoon. Instead of unity and good outcome, the result is condemnation, criticism, and punishment ra ang atong mahiaguman, atong mabantayan. Muna, in the Code of Canon Law, balaod sa itong simbahan, ang pinakakatapusan or pinakalasan na paragraph, mo kini, no, Canon 1752 states that salus animarum supremos lex esto. Unsa man ni? Salus animarum supremos lex esto. Latin ni siya. Kung sa English pa, the salvation of souls must be the supreme law in the church. No? Salvation of souls. Yes, ang atong simbahan aduna may balaod for unity and uniformity. But the bottom line, mga igsuon, ang pinakauyukan or ang pinakasentro sa tanan na misyon sa simbahan, mao ang kaluwasan. Kaluwasan kanatong tanan sa tunga kalag. Muna ang role sa tong kuraparoko dinhi sa tong parokya, no, dili gyud ingana kadali. Is because there are laws to follow. Isamot na karon. There are laws to follow. But what about the situations? No, kasinatian sa mga tao. Siguro ko istriktuhan yun, ambot, nagiuban, di kasimba. Una karon mga igsoon ko diyan ni Kristo, no, mamalandong kita. Di ba? We have our principles sa kinabuhi, mga prinsipyo na to sa kinabuhi na atong no, ginagunitan ug nahimo na tong balaod na mo ito'y ginagamit sa tong kaugalingon, sa daw-adlaw na tong ginabuhat. Karon, no, kumusta naman niya itong prinsipyo? No, nagikan ba ni sa Ginoo? O ato-atua lang? Sama ba kita sa mga Pariseo nga dunay balaod, adunay prinsipyo, pero layo ra sa kabubuton sa Ginoo? No, panghimantay, and to criticize, no, mawala, to criticize lang ba ang atong giatupag
dito sa uban tungod kay naay balaod. Mamalandong kita. No, hinaot, may sama kita ni Kristo who desires mercy, kaluoy, o may sama po kita sa prinsipyo sa itong simbahan, kaluwasan sa tanan. Amen.